Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Usamis, ingon man usab sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma og mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga kaparian sa Archdiocese sa Usamis ug sa religious men and women dinhi sa Archdiocese sa Usamis. Mao gyapon ang akong timbaya alang sa mga kaparian sa Diocese sa Pagadian ug sa mga religious men and women dina sa Diocese sa Pagadian. Ako yung kalipay nga kamo ga alagad gayon sa ato nga mga katawhan. Kamo ga hatag sa inyong panahon, busa ako mapasalamaton kaayo. Ako po nga timbaya sa mga maninilhig, mga street sweepers, sa ato nga mga garbage collectors, sa ato usab nga mga sikad-sikad drivers, sa ato usab nga mga bumabiyahe karon. Salamat kaayo sa ato usab nga mga naa sa PPA. Salamat kaayo. Ako di ay nga belated birthday greetings ngadto ni Erwin Ongkoy, choir member dina sa Kuta sa 3:45 PM Mass. Busa ngadto ni Erwin Ongkoy, belated happy birthday. O ako usab nga belated birthday greetings ngadto ni Engineer Pet Dilarama nga taga Banyadero, o advance birthday greetings ngadto ni Cleofe Humuad Arnoco o ni Juliet Puluyapoy sa katikis sa Cathedral. Busa ang ilang birthday karong June 4. O ako usab nga birthday greetings ngadto ni Father John Lee Sarinas, advance birthday greetings karong June 7. Ingon man usab kang Father Ariel Egaw nga magsaunog silang birthday karong Sabado. Advance lang ni nya karon pong Pitsa 5 mao ang Presbyteral Ordination Anniversary ni Reverend Father Romel Rodinas. Ako diay nga pahalipay sa mga midaog sa pagka mayor o vice mayor. Ako na lang pahalipay ngadto sa tanan nga midaog pagka mayor o vice mayor. Congratulations, Asenso Misamis Occidental. O ang ato ding ebanghelyo karong adlaw atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Unya ang iyang mga tinun-an ningon kang Hesus, karon yano nagayod ang imong sulti ug dili na pinaagig mga sambingay. Nahibalo na kami karon nga nasayod ka sa tanang butang ug wala ka magkinahanglan nga aduna pay mangutana kanimo. Busa mituo kami nga ikaw gikan gayod sa Dios. Si Jesus mitubag kanila, mituo na ba kamo karon? Ang panahon moabot ug karon mauna nga magkatibulaag kamong tanan. Manguli kamo sa inyo ug inyo akong biyaan. Apan dili ako mag-inusara kaya ang amahan nag-uban man kanako. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamog kalinaw pinagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay gidaog ko na ang kalibutan. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Una sa tanan, ako di ay nga ipahibalo nga karong adlaw mao ang kapistahan sa ato nga santos nga si Saint Marcellinus o Saint Peter. Kini si Saint Peter dili niya ang una nga obispo o una nga Santo Papa. Kini si Saint Peter mga martyr kini sa tuig 304. Si Saint Marcellinus was a priest while Peter, his assistant, was an ordained exorcist, minor order. Both of them zealously preached the word of God. During the persecution of Emperor Diocletian, Marcellinus and Peter were arrested and imprisoned. While in jail, they continued to encourage and inspire their fellow prisoners and eventually converted even Artemius, the jailer, and his family. At the order of the Roman prefect Serranus, these two fearless preachers were beheaded
in a parish outside Rome in the year 304. Pope Saint Damasus, a contemporary, has stated that he had talked to Artemius about these two martyrs. The Pope himself wrote an epitaph for their tombs. Emperor Constantine erected a basilica over their crypt. Mao kini ang kinabuhi ni Saint Marcellinus o Saint Peter. Usa ka pari si Saint Marcellinus o si Peter usa ka exorcist. O sila panahon sa pagka-emperor ni Diocletian, sila gidakop o sila gipriso. Apan dito sa prisohan, sa gihapon sila gawali bahin sa Ginoo o gani ang ila nga magbalantay, ang nagbantay dinha sa prisohan nga si Artemius nahimo man nga Kristiyanos uban sa iyang banay o pamilya. O tungod niini sila si Marcellinus ug si San Pedro, Saint Peter gipunggutan sa liog. Ang nindot kaayo nga komentaryo mao nga Marcellinus and Peter transformed their prison into a chapel and went to the extent of converting the jailer to Christianity. When the Spirit of God overpowers men, zeal for spreading the faith transcends all human barriers. Nindot kayong gisulti, no? Kanabitang ang usa ka prisuhan, maunanoy nahimo nga usa ka kapilya pagka-nindot ngayon. Ari kita sa ato nga ebanghelyo karon. Una sa tanan, ang atong ebanghelyo gahisgot. Ang iyang mga tinun-an mingon ngadto kang Hesus. Karon yano na gayon ang imong sulti ug dili na pinaagi og mga sambingay. Nganong nakasulti man niini ang ato nga ang mga tinun-an. Una sa tanan, atong hinumduman ha, nga dina sa Santos nga misa, adunay gitawag o breaking the word of God and also breaking the bread. Laktod nga pagkasulti, sa dili pa ihalad ang pan ug bino nga mamahimong lawas og dugo, aron kini pikas-pikason og ipaambit, gipikas-pikas usab o gipalawom ang pulong sa Dios. Mao nga ang mga tinun-an niingon, karon yano na gayud ang imong sulti ug dili na pinaagi og mga sambingay. Nganuman kay kun kita muwali, importante gyud nga kini ato nga isulti sa klaro nga mga pulong. Dili kay musulti kita og mga pulong nga dili masabtan ug mao nga sa atong ebanghelyo karon gihatagan gyud og kinabuhi. Daw there is the breaking of the word of God. Tungod kay ang ato nga mga tinun-an nakasabot man, gani sila miingon man karon yano na gyud ang imong sulti ug dili na pinaagig sambingay. Nganuman kay kung pinaagig sambingay, dili man gyud dayon masabtan ang pulong sa Dios. Masabtan pero kinahanglan yun nga ato pagayon nga pikas-pikason ang pulong sa Dios, ato pagayon nga utingkayon o ato pagayon nga ihatag ang kamatuoran pinaagi sa pagsulti sa klaro nga mga pulong. Ug mao nga ang atong ebanghelyo karon ningon nga salamat kay yano na gayon ang imong gisulti. O tungod ni ana, tungod kay sila nakasabot man, sila niingon busa mituo kami nga ikaw gikan gayon sa Dios. Dinhi atong makita nga ang mga tinun-an maunay may pahibalo nga Jesus is the human face of God. Nga si Jesus pinadala sa Amahan, pinadala sa Espiritu Santo. Busa kami mituo nga ikaw gikan gayon sa Dios. Triune God. Pinagi sa ka Ginoo, anaa ang Amahan, anaa ang Anak, anaa usab ang Espiritu Santo. O ila gayon nga nasinati, o ila gayon nga nadungog
ang pulong ni Jesus ug tungod ni ana sila mituo nga si Jesus pinadala sa Amahan, the human face of God, our Lord Jesus Christ. Unya mipadayon ang ebanghelyo. Ang atong Ginoo mihimo sa usa ka prediction. Dili lang ni prediction kundi usa ka prophetic kining usa ka prophetic nga para pagsulti tungod kay siya miingon man, mituo kamo kanako apan sultihan ko kamo nga moabot nga kamo magkatibulaag, manguli kamo sa inyo ug inyo akong biyaan. Nganuman tungod kay sila nagkatibulaag panahon nga si Jesus gidakop, nagkatibulaag sila. Gani si Pedro wala man mo angkon nga si Jesus mao ang iyang kauban nga gasangyaw bahin sa Ginoo. Mao nga dinhi gipanagna na sa atong Ginoo a prophetic prediction nga magkatibulaag sila, manguli tungod kay nangahadlok sila. Ilang biyaan ang atong Ginoo. Nindot jud kaayo, no? The human face of God was being rejected. The human face of God was being abandoned. Ikaw, sa pagkatao, imo ba nasalikway ang Ginoo? Ang nasalikway yun. Panahon nga kita nakasala. Panahon nga atong gipili ang dautan. Panahon nga atong gitalikdan ang atong Ginoo kay atong gihatagan og dako nga pagtagad ang salapi ug dili ang pagtuo. Mao kini ang panahon diin ato nga natalikdan ang atong Ginoo. Mao kini ang panahon diin ato nga gi-reject ang atong Ginoo. Hinaot nga atong hinulsulan ang atong pagkamasalaypon. Sa panahon nga kita nakasala, sa panahon nga atong gibiyaan o wala na kita musulod sa simbahan, sa panahon nga daw ato na hinuon nga gitamay ang Ginoo tungod tingali kay wala matuman ang ato nga mga gipangayo nga mga pag-ampo, ang atong mga intensyon. Mao kana ang pamaagi diin ato nga gi-reject ang atong Ginoo, diin ato siyang gibulagan, diin ato siya nga wala hatagi og mga panahon. Imong gibiyaan ang Ginoo sa panahon nga kita makasala. Imong gitalikdan ang Ginoo sa panahon nga imong gihimo ang dautan. Busa nining atong ebanghelyo karon gipanagna sa Ginoo nga ang mga disipulo mutalikod kaniya o ato sab kini nagipadayon ang mao nga pagtalikod kaniya panahon nga kita nakasala. Busa ang atong ebanghelyo karon gatawag kanato nga ato yung hinulsulan ang atong pagkamakasasala. Ato gayong talikdan ang atong pagkadautan. Atong dawaton ang Ginoo, atong dawaton si Jesus, atong puy-an ang maayo nga buhat aron muhari ang atong Ginoo sa atong kinabuhi. Ang atong ebanghelyo miingon, gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamog kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Sa ato pa di ay kung kita mubalik sa Ginoo, kung atong talikdan ang pagpakasala, kung atong biyaan ang dautan nga kinabuhi, ato di ay mapuy-an ang kalinaw. Ang kalinaw di ay mao di ay ang kasinatian sa usa ka tawo nga walay sala. Mao man bitaw ng atong Ginoo mipakita ngadto sa mga apostoles o giingnan sila ang kalinaw anaa kaninyo o diha sila naghinulsol sa ilang mga kasaypanan. Makabaton lang ng di ay kita
ug kalinaw kung atong ihalad ngadto sa Ginoo ang atong pagkamasalaypon, talikdan ang atong pagkamakasasala, atong talikdan ang atong pagkadautan. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamog kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Duna gyud tay kalinaw kung kita mahiusa sa Ginoo. Duna gyud tay kalinaw kung kita musulod sa simbahan, mupiko sa tungtuhod, magampo kita. Duna gyud tay kalinaw kung ato gayud nga dawaton ang atong Ginoo nga atong manluluwas. Pero dili kini nato mapuy-an kung dili nato dawaton usab ang mga pag-antos niining kinabuhian. Pirmi yun ako nga balik-balikon ang atong Ginoo nangutana, buot ka nga mamahimong akong disipulo, pas-ana ang imong krus, unya sunod kanako. Pirmi po din akong gibalik-balik, kada usa kanato dunay nagkalain-lain nga krus. Ang uban gamay, ang uban dako. Ayaw pangilom o krus sa uban. Ayaw ihatag ang imong krus ngadto sa uban kay tingali dili mahaom sa iyang kinabuhi. Ang importante mao nga imong pas-anon ang imong krus ug sa imong pagpasan sa imong krus ihangad ngadto sa langit ug imong tutukan ang atong Ginoo aron siya makakita nga ikaw matinud-anon sa imong pagsunod kaniya. Pero kini mamahimo lamang kung kita gasangpit usab sa pangaliya sa ato nga Ginoo nga ato gayon nga dawaton ang atong Ginoo sa atong kinabuhi. Labi na gayon kay kagahapon Domingo mao man ang kapistahan sa Lord's Ascension, ang pagsaka sa langit sa atong Ginoo. O siyang pagsaka sa langit, siya miingon, muadto ako ngadto sa akong amahan aron asa ako atua usab kamo. Andaman ko kamog luna tungod kay kamo akong mga anak nga gihigugma. Sa ato pa di ay bisan kita mga makasasala apan gihatagan kita sa Espiritu Santo aron atong puy-an ang grasya sa Dios. Ang Espiritu Santo mauman ang mudan-ag kanato aron atong pilion ang dalan padulong sa gingharian sa Dios. Nindot kaayo ang katapusan nga gisulti sa ebanghelyo. Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay gidaog ko na ang kalibutan. Sa unsang paagi gidaog sa Ginoo ang kalibutan, pinaagi sa iyang pagkabanhaw, kay pinaagi siyang pagkabanhaw iyaman nga nabungkag ang kamatayon, nahimo siyang madaugon sa kamatayon ug tungod ni ana iya usab nga na-overcome ang sala. Sa ato pa di ay atong hinumduman nga pinaagi sa usa ka tawo, pinaagi ni Adan o ni Eva, misulod ang sala. Apan pinaagi usab ni Hesus, iyang gibuntog ang sala, diin ang epekto mao ang kamatayon. O kita, sanglit kita mga makasasala man, pero kung atong puy-an ang grasya sa Dios, banhawon kita sama nga siya miingon, asa ako atua usab kamo. Pero muagi kita nining gitawag og mga pag-antos. Kaya ang mga pag-antos mauman ang pamaagi diin kita ni abot sa kasinatian sa purgatorio. Ang mga pag-antos sa ako nang gikaingon, ang pagpasaan sa krus mao ang pamaagi aron kita makasinati unsa ang purgatorio. Paantuson kamo sa kalibutan, magpasaan kita sa krus, daw ato nga nasinati ang purgatorio. Apan ayaw kahadlok kay ang purgatorio ilisan unya sa langit tungod kay nabungkag man
nahimo man nga madaugon atong Ginoo dinha sa kamatayon ug anaa ang pagkabanhaw. Usbon ko, ang atong ebanghelyo karon, una, gatudlo kanato nga ang atong Ginoo gasangyaw nga iya di ay nga gipalawom ang pulong sa Dios pinaagi sa yano nga pag-istorya aron ato gayong masabtan ang pulong sa Ginoo. Ikaduha, nga ang mga katawhan, ang mga tinun-an mituo nga siya gikan gayud sa Dios. Unya ang atong Ginoo nagpahinumdum, mihatag sa iya nga prediction, sa iya nga pagpahinumdum nga sila mubiya kaniya. Sa ako nang gikaingon, sa atong pagtalikod sa Ginoo, mao kini ang panahon din kita nakasala. Mitalikod kita sa Ginoo sa panahon nga atong gidawat ang dautan. Apan sa panahon nga ato nga dawaton ang Ginoo sa atong kinabuhi, sa panahon nga atong talikdan ang pagpakasala, atong masinati ang kalinaw. Apan ang Ginoo ningon usab nga hinumdumi usab ninyo nga kamo moagi una og mga pag-antos kita makasinati sa purgatorio, apan sa panahon nga kita malimpyuhan ato nga masinati na usab ang kalinaw. Kaanindot sa kinabuhi. Igsuon, ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang iyang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulakan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayon malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab akong pahibalo nga kining padayon gyud ta nga mobisita sa Kuta Shrine. Kamo nga wala makasimba kagahapon, atong paningkamutan kagahapon Domingo ug wala ka kasimba, hinulsuling imong mga sala kay imo man nasalikway ang atong Ginoo. Pero adto kamo sa simbahan, ug kung dili kamo makasulod sa simbahan, muadto kita sa Kuta Shrine, abierto pirmi. Muampo kita nga unta ang mahal nga Birhen Maria, muampo kanato ngadto sa iyang anak. Kaya ang mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta, tagdon gayon sa iyang anak nga si Hesus, kay siya man mao ang manluluwas, o ang Birhen Maria mao man ang inahan sa atong Ginoo. Busa akong dapiton ang taga Mulabi, akong dapiton ang taga Zamboanga del Sur, taga Mahayag, ang taga Pagadian, ang taga Margos sa Tubig, ang taga Gipos, ang taga Dumalinaw, ang tanan nga nakadungog nining ako nga Sibya. Ako ta kamong gidapit nga mobisita sa Birhen sa Kuta. Kamong anaa sa Kapatagan, kamong anaa sa Malingaw, Lanao del Norte, kamong anaa sa Maigo, kamong anaa sa Bacolod, Lanao del Norte, kamong anaa sa Tubod. Mangita kamong panahon nga makabisita sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Ang Birhen sa Kuta, daghan kaayong milagro ang nahimo, buduol kita kaniya kay pinaagi sa iyang pangamuyo kita malig-on usab. Ang pangamuyo sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ako di ay nga belated birthday greetings ngadto ni Erwin Ongkoy, og ningon mausab kini si Erwin Ongkoy taga Labo, Miss Ozami City, og si Engineer Pet de la Rama taga Bañadero, Ozami City. Og advance birthday greetings ngadto ni Cleofie Romuald Arnoco nga magasaulog siyang birthday karong Hunyo 4.
Ingon man usab ngadto ni Juliet Puloyapoy, usa ka katekista sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception sa Osamis City, din siya magasaulog siyang birthday karong Miyerkules. O ako usab nga pasalamat sa mga PPC, ingon man usab sa Finance Council, sa diha nga mihimok ako sa installation sa pari dinha sa Aluran nga sa Reverendo Padre Edgardo Ponce, o pitsa Mayo 31 o niadtong Sabado Domingo kagahapon Hunyo 1 mausab ang installation ni Reverendo Padre Roger Taguran dinha sa Balyangaw. Salamat usab nila ni Ma'am Inday Carmen Bueno, ni Sir Dr. Ray Gumisad, ngadto usab sa mga nitabang o andam labi na gayud sa mga CWL dinha sa Balyangaw. Ako usab nga pasalamat sa mga katekista tungod kay sila mao man gayud ang mihimo sa Flores de Mayo ug ang mitudlo sa katesismo. Ninyong tanan nga mga katekista dinhi sa Archdiocese sa Osamis, didto sa Diocese sa Pagadian ug sa tibuok nga mga katekista sa nasod nga Pilipino, sa nasod nga Pilipinas. Ako moingon, congratulations, salamat mga katekists. Ako usab nga pahalipay sa tanan nga midaog sa eleksyon 2025. Ninyong tanan ako moingon, padayon kitang mag-ampo, kay ang pag-ampo maoy muhatag ka natong kusog aron mopadayon kita sa ato nga pagpanaw padulong sa gingharian sa langit. Ang pangaliya sa atong Ginoo magapanalangin gayud kanato, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. God bless. Mabuhay tayong lahat.